Bisan og wala pay suggested retail price kun SRP sa mga school supplies, apan gi-monitor gihapon kini sa Department of Trade and Industry sa Subo. Samtang balik eskwela diskwento caravan himuon sa DTI Cebu Province sa mosunod nga semana. Ani ang report. Sa usa ka dakong tindahan sa school supplies sa Daan Magallanes, Dakbayan, Subo, ubay-ubay ng mga tao ang namalit og mga school supplies. Lakip sa gipalit ang mga nagunang gamiton sa matinunan sa ilang klase nga sugdan karong Agosto 22. Apil sa namalit kining usa ka lula nga gikan pang nanginabuhi og nihapit sa tindahan aron mapalitan niya mga apo sa mga gamit. Parang klase naman. Pila ka buok imong apo? Dahan kay ko apo oy. Pila ka buok? 13. Pila may nag-eskwela ng 13? Ay kana sila ng eskwela tanan na ay kinder o na elementary na say kuan high school. Matod sa supervisor sa tindahan nga wa mosaka ang presyo sa ilang mga baligya kay mao gihapon kini sa wa pa ang pandemic. Adunay mga papel sa elementarya, mga yellow paper, mga pulpen, lapis, karayula, tahal ug tanang mga gamit. Nga barato ra usabang presyo. Matod sa tagdumala sa tindahan nga ubay-ubay na ang namalit ug ipangladawan nila nga mas mudaghan pa kini sa sunod semana. Basing mo saka namin next week. Palit na mo kay mas barato pa karon wala pa mi nag-increase. Samtang sa sidewalk sa Magallanes na maligya og mga school uniforms ang usa ka ginang. Anaa sila'y tanang uniforme sa mga eskwelahan nga ready-made. Affordable ra usab ang presyo depende sa gidakon sa mga musulob. Masayo sila makapalit, makapili sa klaro, kuan sa sukod tanan kaysa ato na sila mabalit nga dugay nga kuan na kanang mo klase na gyud mas lisod sila sa sukod kay marot-hurot na. Gipadayag ni Gladys Oro sa DTI Cebu Province nga wa pa mapagawas ang ilang ahensya og SRP kung suggested retail price sa mga school supplies ug uniforme apan ilang monitoron ang sitwasyon. As of now, wala pa latest kay nga suggested retail price for school supplies. Okay? As per sa kanang gisulti sa amo ang USEC Undersecretary nga they're still thinking of issuing a SRP for school supplies. Although, admittedly, niingon to siya nga naagyoy mga pagtaas po no because of the present situation. Sa Pikasbahin, gikadakdang mopahigayon usab ug balik eskwela diskwento caravan ang DTI ngadto sa Mantalungon lungsod sa Dalagit diin mapalit ang mga baligya sa mas barato nga presyo. Naatay 16 kabuok nga retailers who will be joining our diskwento caravan and they will be selling dili lang school supplies pero daghan siya no, they will be selling their kitchenwares, plasticwares, medicines, feeds, fertilizers. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.